Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Wah, gutahon ka na din yato di ka simbahan. Eh, di mo simbahan na. O sa baybog simbahon, nga ato ra makas gawas. O sa man, to ang magmisa ang pare sa gawas sa simbahan. Kabantay di ka na, ma'am. Kabantay sad ko, nga matagbaw kog tuktok sa bintana sa auto kay mayo kang pagkatuog. Yay, sakpan ko na. Kausa na lang, Bugart. Eh, O papangitaon ka na nakog laing amo. ma'am, pasiluotan ko, ma'am. Ay! Ma'am, pasiluotan. Ay, batong bako, ha? Mutang. Alam mo, di ko makatimbang. Mamatong matandaan. Di nakatumba nga! Di nakatumba! Ay, salamat. Salamat, anak. Maayo gani kay miabot ka dayon. Kung wa pa, maglumba unta mi katumbas lingkuranan. Ay, salamat taon. Wa ko matumbahis lingkuranan nga gikapyutan ni ma'am. Hilom diha! Suko ka Bugart, ma? Be, ako na ni Bagon, be! Ayaw lang dong. Malakita ka na ako dong. Ayaw dong. Imutok mo't, mama! Wa taon ako itukmod mama ni mo dong. Ay, di ko na mahimo si mong inahan. Mateo, ayaw lang masakiti si Bugart. Nakalitan man gud ko siya gibuhat. Mao nga nagunitan nako ang lingkuranan og may hinungdan nga matumbahan unta siya nako og sa lingkuranan. Ay, salamat taon nga. Gilabanan ko ni mo, my care. Hilom diha! May kir ng naong ni mo. Ikaw ba ya'y nakaingon? Kanang imong kumpisal-kumpisal lang nakaingon ining tanan. Kompisal? Ay, lagapil-apil dong. Tabangin akong birabi, di ko kabarog. Ari na. Mao na. Ha, giingnan nga ayaw pagluhod-luhod. Luhod gyud. Di karon naglisod ka nagbarog. Ah, maro niya ko. Simhot mo ko. Simhot mo. Wala ay siya. Simhot ko taon. Say simhot. Lagi saon nga nahadlok mo kung imo kong putbulon, ma'am. Sata. May chance pa man ka, oy. Ay. Ang ako bang giingon nimo? Kausa na lang. Yeah. Ha? Di ka kasabot. May chance pa rin ko ni mo, ma'am. Hilam! di ko na putbulon, ma'am. Usab rog ingong may chance maputbol ka karong dayon. Ayaw. Usab. Ayaw taon. Dili pa ti kaputbulon. Pero kung mousab kag katog samtang misimba ko, aw putbol ka na gyud. Ay, salamat din taon, ma'am. Salamat taon. Malahod na sagad. Ay, di na. Bago na jud ako sa Bugart! Sige na, dong. Tabangin akong patindog, dong. Nakita kaya akong toho, dong, ay. Sige na, dong, ay. Ay, ako baga, dong. Unsa may ikumpisal ni Bogart, ma? Ay, ambot lang adtong tawhana. Tingalig mo yung ikumpisal ni mo. Nga nagkasultiming duha si Anton. Dinhi si Anton. Dinhe, ma. O nagasulti gid ming duha. Wa mo makita ni Mateo. Wa. Kay nagbantay mas Mateo sa bata. Pero dili gyapon ko motuo sa iyang gisaad nako. Iyan akong gipasakitan. Maong imposible nga motuo pa ko nga magpalayo siya. Aron lang magmalinawon ang pagpuyo namo ni Mateo uban sa mong munyeka. Anton ako. Ngano sa iyo mang kamulakaw? Muapit pa ka sa inyo? Moderitso na ko spero eh. Ang imong auto, asa man nimo ibilin? Ibilin unya ang yawi ha. Mga ganin mo sayo ko kay isakay na kong akong autos barko. Unsa? Lisod ko mo ako'y sakyanan dito sa Cagayan. Hinungdan nga nakaunahon ako sa pagdani ini. Shit. Abi na ko makapahimos ko sa imong auto. Nagunahon na ka di nga ibilin akong auto?
Wa man ka musulti dayon. Pero, yun na. Kamao day ka mo drive. Magtuon. Ay, nakalukat na nung kong ticket para sa akong auto. Naguna-una unta ko pagpagamit ng Ranger. Mentras ni Asia. Ay, gisulti ka ba? Ah? Wa man. Okay, okay. Maadto na ko spera. Dili ka lang mukaon. Adto na ko makaon dito eh. Naglikay ka na ba nako, Anton? Ha? Tugani ko. Anong ako may imusudyaan? Sama, nagluto ka ba? Aron imo kong pakanon sa di pa kumugikan? Da, pila ra man ko'y pagpalit akong sudan, God. Ay, Amy, wag yun sa kung nauna ka ng imong gisudyan ako eh. Gusto ko mo sayo sa pier, aron mapahigayon ko dayon nga masakay ang auto sa barko. Sige na, adto na ko. Tumanay mo sa ada. Ay, pagkatoy lang, mama. O lagi, oy. Walay kiss. Siya rog manudya ka lang gyapon. Bye. Bye. Maayo gadi ay kong artista. Perting biliban ni Anton sa akong acting. Pero magmahay kagyud Anton. Nganong nagkatagbo ang duha na to kadahan. Oh, ma'am. Nakilala mag-autos dong Mateo. Nya, mulargam kas dong Anton. Ano lang to ibili niyang auto? Dado ni Anton ang iyang auto. Oh, wala sisikin na dito. Gusto ni Anton nga iyang dadon ang auto. Busa, ako na lang siyang gitugtan. No, gun. Nganong anugon man, Bugart. Anak mo ni Michael. Ay, Michael. Gusto ka pa football? Di, sultihan, di ka, ma'am. Oh. Nagkinahalan mag-auto si Dong Mateo. Dili mo sugot si Sarah nga palitag auto si Mateo. Labi pang di siya musugot nga magtuon kini sa pag-drive. Hindi ba siya musugot? Nung magbuot man na siya taon, oy. Nayabag ka, Bugart? Mm. Unyag sa puton si Mateo samtang mag-drive. Sa kay mahitabo sa sakyanan. Mapiyapi lang, ma'am. Dool ragod, Bugart. Eh? Dool. Doon ko, ma'am. Dool dayon. Ma'am, higo lang taon kung mitubag siya mong pangutana. Nga, nalipay ka! Nalipay ka? Ako sa na mo gusto, ma'am. Kailan kung kumaingo nga may piyapi, ha? Ang akong gusto nga mo minatay ka. Ha? Suwaye! Ha? So, Suwaye pag minatay! ma'am, you're joking? Unsay joking? Ano say joking? Ha? Jokingon ko ng naumig. Minatay na! Sige na! Ay, ma'am. Sabi na kong makatandim tang duhay ni. May kirby ako kunin mo, ha? Kill sa imong mata! Ah, kanindot. Kanindot. Katawan lang ti kagapi, ma'am. Tawan ti ka? O sabay mo gusto, ha? Hubgon ko ni Muskape. Ha? Ha? Kanang mutuyok na ang ako pananawan ng kape. Ha? Ang ako gusto mo ay tumana. Tige na. Sagot. Gusto ni mo, ma! Ay, Ma! miduo lang. Sanay gusto! Suwawap da. Si gusto. O say gisulti mo, Bugart. Unsa to imo gisulti? Ha? Mali ka to imo gisulti karon mag-ulak. Wow, taka. Iya kang bastos, ma! Sa bastos! Bastos ko naman, gibastos, tika, ma'am? Why? Mama akong pangutan na Bugart, ay! Di ikaw! Tugan! Gibastos ka, Bugart! Aw, ay uwa. Sana. Wa man dong. Oh! Kuan ning amo dong. Demonstration ning amo. Yes. Tiyan Indot na ida. Demonstration! Demonstration ni dong. Kana bang unsaon magminatay ka nga moingong o unsa toy imong gisulti? Mi piyapi. Diba? Oo. Sige. Mapiyapi day. Oh, usba ang paglitok adto nga magminatay ka. Mama! Sige na, Bugart. Unsa na? Ako sabot da! Natay very. Unsa to, Bugart? Alay.
Bogart, Ma'am? tubaga si Mateo nga magminatay ka. Sige na, Gart. Sige na. Miye, pamalikas. Sus. Ma'am, apel ka kumidi ni? Unsay komede? Bagting cellphone mo. Ang Oy. Wa pa ta maghuman, Bogart. Ay, kung lingawaan ang bagting-bagting sa cellphone, ako nang tubago ni ha. Ha, ang nanawag ha. Mao na dia. Huwag di ko kasabot mo. Tumaga na cellphone mo. Sige na. Bye-bye. Na, ganing, Bogart. Unsa to? Imong litok ganiya? Iapi. Mana dong ay. Magduha na tag cheese dong. Mana dong. Di ay. Apa umanoy? Unsa lagi to? Iapi. Yeah! Mana dong. Dali na dong. Magduha na tag cheese. Di lagi ko makadaog na ko. Di lagi ka makadaog na ko. Ay! Bagong na karon. Diyan ako sa barko, ma. Nagkasulti gyud ay mo si Sarah. Oh, kinsa nagsulti ni mo, ma? Si Sarah. Nalipay ko sa iyang gisulti, ma. Ako pa rin gihapon ang nag-iya sa iyang kasing-kasing. O buhaton ko ang tanan, ma. Aron inig abot sa ustong higayon. Ipasigarbo na ko ni Sarah. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!